Nagpadayon ang pagdemolish sa pipila ka kabalayan daplin sa suba sa barangay Tituan sa Zamboanga City nga nahugno human naguba ang riprap sa maong suba tungod sa miaging pag-ulan sa syudad. Samtang barangay council may pahimangno na sa mga residente nga nagpuyo ibabaw sa riprap nga muhawa na. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Niadtong July 14, ana sa 16 ka mga balay duol sa suba sa barangay Tatuan sa Zamboanga City ang apektado human naguba ang riprap dala sa pagdaot sa panahon. 5 ang totally damaged ug 11 ang partially damaged tungod sa insidente. Busa, gilayong nagpahigayon og demolition ng LGU aron masiguro ang kaluwasan sa mga residente. Sa pagsuta sa barangay council, gawas sa 16 ka naguba kang kabalayan, daghan pang mga residente ang nagpuyo ibabaw sa riprap. Busa, subli silang nagpahimangno kanila nga muhawa na kay gawas sa bawal kini sa balaod, peligro sab kini sanglit dili kini ang unang higayon nga dunay nahugmak nga balay daplin sa suba. Although ustedes ponida, the construction, yan align ustedes na riprap is already dangerous. Kasi bawal get under our law. Let's move ya gayon. Let's not wait for the time na abla to pasubel agua, China typhoon. It's better to make some prevention. Give them already the warning. Usa si Nanay Rachel sa pipila ka residenteng Kansang Kabalayan nakatukod ibabaw sa riprap. Sumala niya, dinhilang kuno sila magpuyo hangtod dili pagyud sila papahawaon. Mientras ne pa man, espera na el signal del mayor. Busa, magpasa na ang barangay council og resolution kung asa mo pirma sa waiver ang mga residente nga magmagahi og dili gihapon muhawa. Sina lang nga dila desisyon, al barangay now will be passing a resolution that we will require them to sign. Yes, ya kita daton part. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.